Disyembre 28, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa diha nga nanlakaw na ang mga dumuduong, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose pinaagig damgo ug miingon, "Bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug pangagiw kamo ngadto sa Ehipto ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo, kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon." Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug niadtong gabhiuna mikagiw sila sa Ehipto. Ug nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, "Gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto." Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose didto sa Ehipto pinaagig damgo ug miingon, "Bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug balik ngadto sa yuta sa Israel, kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata." Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug namauli sila sa yuta sa Israel. Apan sa pagkadungog niya nga si Arquelao maunay naghari sa Judea, puli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya gipahimangnuan na usab siya pinaagig damgo ug busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta, siya pagatawgong Nazaretnon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.